ang speakership race. Unsay gidangatan sa ambisyon ni Duke Frasco nga mag-speaker sa House of Representatives, sus kahilas aning Duke Frasco. Niingon gini siya nga available siya for speakership. So mo dahil iyang tuyo, wa siya mopirma sa manifesto of support para ni House Speaker Martin Romualdez, kay gusto siyang mao'y mag-speaker sa House. Diin magikan sa iyang hunahuna nga magkakuha siya suporta sa mga kongresista. Pato siya sikit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., sikit ni First Lady Lisa Araneta Marcos, kuyog-kuyog siya sa iyang asawa nga Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, para tayo niya, malitratuhan siya Oban Marcos ug ni Lisa, mobali na ang mga kongresista, siya na suportahan. Nakalimot siya nga ispiso kay dugo ng mga Marcos o mga Romualdez, di na mahimong kasudlan o dili ilang mga kadugo, ilang mga pariente. Nakaron sa katapusang ihap, murag kapin 23 ra madili ka kongresista ang di mobotar ni Martin Romualdez. Pero di sila mobotar ni Duke Frasco. In fact, why laing dideklarar na available pagka-speaker gawas ni Duke Frasco. Siya rin ingon, available siya pagka-speaker sa House of Representatives. Kangilan, I think hasta mga kongresista din ni Sugbo, kung musulti las tinuod, abot doon na ba'y kongresista sa Sugbo ni Paluyo ni Duke Frasco. Don't miss this incredible deal. This Samtalk metal alloy glass lens protector, perfect for various iPhone models. Pagka maka-oo, liwat sa iyang ugangan. O atangin ninyo, doon na tayo kasayuran